Usa ka mananagat sa Manticao, Misamis Oriental ang missing human nanagad sa Misamis Oriental ni adtong Miyerkules. Otoridad gituhuan na bungkag ang bangka sa biktima tungod sa dagkong balod. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. September 11, 2024, diyang ulahing nakita sa iyang kabanay si Leo Texon, usa ka mananagat nga residente sa Barangay Punta Silom, Manticao, Misamis Oriental. Sumala sa Manticao MDRRMO nga sayo sa buntag, adlaw nga Miyerkules, nananghid kuno sa iyang mga anak ang biktima aron managat sa Panguil Bay area. Apan milabay ang 24 oras, wala pa kuno kini nakauli. Butang nga gikaalarma sa iyang mga kaubanan ug kabanay. Taliwala sa kusog nga balod, dali nga naglusad og search and rescue operations ang Manticao Municipal Risk Reduction and Management Council apan pakya sila tungod sa daot nga panahon. Dili naman gud siya first time nahitabo kang tatay. Sa mga previous incidents, mahutdan og gasolina or madautan og kaning makina, ang buhaton nila is ihikot lang gyud nila sa payaw ang ilahang kuan, ang ilahang pambot. Di na sila mo irog kay nakabalo sila nga after 24 hours di sila kauli, pangitaon gyud sila sa ilang mga kauban. Nakita na lang kuno sa rescue teams ang pukot nga gamit ni Leo duol sa kadagatan sa Initaw, Misamis Oriental. Gibanabana ang anaa sa 90 kilometros gikan sa gipanagatan niini sa Panguil Bay area. Sa ikatulo ka adlaw nga search and rescue operation, nagpatabang na ang MDRRMO Manticao sa Philippine Coast Guard ug Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa dugang ekipo. Apan pakyas gihapon sila tungod sa kadagko sa balod. In fact, ang mga kauban niya nga mga mananagat wala na gyud nilawod. Gitambakan siya pao nga ayaw nagpaalang-alang kay naarabay LPA. Kini na ikaupat nga adlaw sa pagpahigayon og search and rescue operation sa maong mananagat. Samtang dili pa mo surrender ang pamilya, dili pa muhunong ang pamilya, dili sad ta muhunong pao sa LGU pag kaning deploy sa mga resources. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paul Yap para sa One Mindanao.